Usas mga pagtulunan nga makuha nato karon sa atong ebanghelyo ug sa mga pagbasa kanig yung unsao nato pag-amping ang atong kinabuhi. Lingi ay mong tupad ing na dili pa ka himatyon. Imong tupad ba pangutan na ing na dugay pa ka mamatay. Way milingi. Kasagaran gid nato ning kamot kita nga dugay gitang mamatay, ampingan gid nato atong kinabuhi. Muna si Jesus mitudlo nato, niingon siya ang maningkamot pag luwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an Hinoo niini. Apan ang mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako makabaton niini. Kana nindot kay nastanan. Ngano man nga kusog man kayrong pinatyanay. Bawo mo ngano tungod kay daghan kay mga tao nga dili gustong mamatay. Nya kanang tao nga dili gustong magantos, dili gustong mamatay, matud pa ni Kristo diri, pahawa Satanas. Si San Pedro, dili gustong mamatay si Jesus, di isa siya gustong mamatay sila, nahimo siyang Satanas. Nya kana si Satanas, kusog man kay nang mupatay, mao man ay naghatag natog mga sakit, kasakit, kining gubat, kaning mga cancer, mga kidney failures, kaning mga bagyo, linog. Iya man na siyawa. Unya kung mahadlok tang mamatay, mahimo man tang yawa, di patay kita. Unsa mamong nitutok mamunako? Di mo motoo nga gibutang na diyang Hesus. Ang yawa mo patay oy, mao bitan na ang giandam sa yawa impierno. Wa siya magandam og langit. Ang Ginoo nagandam og langit. Unsay tawag sa langit? Kinabuhing way katapusan. Unsa may tawag sa impierno? Kasakit nga way katapusan. Oh, kamatayon gyud. Matod pa sa Revelation chapter 20, ang impierno kanang linaw nga kalayo, ang tawag day ana second death, ikaduhang kamatayon. Mabasahan ninyo Revelation, Book of Revelation chapter 20. Naa diha linaw nga kalayo. Gilingay mong tupad na gusto kang maimpierno. Mao na karon ikakuan maron nato, ikaduha ron nato nga triduom adlaw sa atong ikatulo ka adlaw nga pagpangandam sa atong 10th foundation anniversary karong Martes. Atong gipahinungdan, pasalamatan ang Ginoo pinaagi ni San Vicente Ferrer atong patron nga kining parokyahan nahimo ng 10 katuig. Nalipay mo wa? Pakpakan nato nga napo natakatuig. Salamat kayo. Ang atong triduo mas himuo nato karong alas 5. Human sa alas 5 na adayon tay motorcade. Gahapon jutay kay na nikuyog sa motorcade. Jutay. Pero pag-agi na mo didto sa tabla, gahuot didto sa gym kay naay basketball. Pag-agi na mo diri Santa Cruz, adias Tabaylaom, nagsigig sumba, perting kusuga, wa nami magbati sa among rosaryo, kay kusog kay ilang music, bahalag nakakita silang naana, ga motorcade na, sumba gyud kay magpahilti gid ta. Pahilti, bahala na nang nagprosesyon diha. Na, abot sa namo din lagubo sag maayo, magdisco ta, magdisco, maglingaw-lingaw ta, di ta manguyog anang naang motorcade. Ana. Napatay itong mga tawhanan. Mao na'y dangatan. Kay ang Ginoo nga tag-iyas kinabuhi, yano-yanohon ra man natog biya. Adto man ta magsigig punsisok sa mga kalibutanon nga mga butang. Mo nang niingon diri sa ikaduhang pagbasa si San Pablo, sulat ngadto sa taga Roma, kapitulo 12, ayaw mo pahiuyon niining kinabuhia, niining kalibutan na kundili
ipabag-o sa Dios ang inyong hunahuna o inyong kasing-kasing, kana bang mahimo kunutang halad nga makapahimuot sa Ginoo? Ay mo pagsigig bag-oan ang color sa inyong buhok, color sa inyong kilay, kanang inyong mga naong, siging pabag-oan na, bag-os pintals balay, bag-o tanan, pero ang kasing-kasing nagpabiling yawanon. Gilingian na imong tupad. Inamusta imong kasing-kasing, bag-o o daan? Imong kasing-kasing ba? Daan gani na, heart attack yun ka. Patay dayon ka. Unsa may daan kasing-kasing, kana bang magtipig ka sa imong mga bati, nga mga pagbati, mga sala. Mao man ang daang self, the old self is our sinful self, ang mga sala. Dili sa unang pagbasa, niingon siya, si Jeremias, gibiay-biay man kus mga tao, Lord, murag imo mantingali kong giilad, imo kong gisugo, nga isangyaw ning akong pulong, nya karon nga akong gisangyaw, niingon ko, kamatay, kalaglagan. Iyang pasabot ba? Kung di mo musugot, mosunod sa Ginoo, mga matay mo, mga laglag mo, nasuko man hinuon kuno mga tao niya, pero ni aksyon siya undang, sus magkayo-kayo, magdilaab man kuno siyang kasing-kasing ang pulong sa Ginoo, iya untang pugnan, di kuno mapugnan, munang padayon lang gid siyag sangyaw. Pasabot ang Ginoo mga igsoon, mamugos gyud pag-warning nato. Hunong mo anang inyong pagkatawhanon. Kana bang ang ato ragyong kaugalingon at timanon? Kamong mga bana, inigyaw-yaw sa inyong mga asawa, unsay inyong ibutang sa una-una. Ingna dayon, kining akong asawa, satanas na ni. Kinahanglan magpabilin kong Ginoo aron mo pahawa ning satanas. Nya unsa man aron mahimo kang Ginoo, ayaw gyud yaw-yaw. Dawata, antusa, pakamati ang imong bana o imong asawa. Kay matud pa ni Kristo, andam kong mag-antos o magpakamatay sa kamot sa akong mga gihigugma, ang mga Hudiyo, ang leaders mga Hudiyo. Kana, di gyud ka anak mayawaan. Pero kanang imong asawang gayaw-yaw nimo, yawa na. Satanas. Ana. Nya haron dili ka matakdan, antusa na, higugmaan na, pagpakamatay para anang asawaha. And vice versa. Kanang inyo mga bana, nga mga kusmod kay ignaong, niya adto mo smile sa silingan, nga mubo kay short, ayaw nagkasabi, ingna to ana, satanas na sa dangakong bana. Pero bisan pa magsakit, antuson ko ni, labi na gyud, mo inom na sagmaayo, mo suyo pagyod, sipyat kagamay, piti din kastamparos, ingna dayon, ako gining bana nga satanas na karon. Aron di ko matakdan, ako gining antuson, ako ning pakamatyan. Kay mahadlok na kang muantos, mahadlok na sad kang magpakamatay, masatanas na sad ka. Kung masuko ka ba, wala, satanas na ka. Ni pahiuyo na kas kalibutan, nga dali kay masuko. Kamong mga anak, yaw-yawan mo sa inyong ginikanan, ingna dayon pag hinunghungay mo, na kay igsoon, hunghungi na ang atong ginikanan, ang atong mama, satanas na. Dili ta magpatakod, ato lang gyapon ni siyang tahuron, ato ning paminaon, nya ato ni siyang sundon, ato ning ingnon, nothing gonna change my love for you. Ana, kay yawa na ra ba kay ni atong ginikanan, na siga na kaigmata, na kuwang na lang mo tingkag ang buhok mo, tindog ba, na isa kayo. Di gid mo matakdan kamo mga anak, di gid mo mayawaan. Antusa inyong ginikanan. Di man sana inyong gusto nga mo na inyong ginikanan. Ako bitaw sa una, giingnan ko, gitamay ko sa akong classmate, bati kag naong, diha pa ko'y gipanguyaban, wa ka mauwaw na imong naong, kabati ni mong naong, busted in town ko. Nya sigihan kong ingon, liwat ko sa akong mama, ni aksyon kong kalagot sa akong mama, pero nakaamgo sa ko, di man di ako'y gapili sa akong mama.
So nakamahay unta ko gamay sa Ginoo, yung Ginoo gamitan nila ng imong naong. Karon daghan na kay magpa-picture nako. Ana kaingon ko kana ra di ay gyud. Antuson lang ba? Antuson, dawaton, higugmaon. Oh, munindot dayoy. Sa una sige kong ingong batig naong, dakog o, nya ingnon pagyukumbugo. Grabe kilang buliing sa una eh. Karon daghan na kay magpa-picture dire, moingon pa nako, padir gwapo man gid kas personal. Nako ay kay palabi kay ma-develop ta. Ana ra man guna antusa ba? It took me mga 10 years or 20 years haron ma-relax ko sa akong naong. Karon relax na kay ko. Labi na gyud igbaligya na kog slat, halin dayon. Oh, sus. Layahaya kanang wa mamalit og slat, mga satanas na. Kana bang nawili kay silang kwarta ba? Nawilis kwarta. Asa man na nimo gamiton imong kwarta para sa pagkaon nga makamatay man na, para anang imong mga palitonon, patay ka na, satanas ra ka. Ipalit nag slat, di ba magginoo dayon ka. Ngano man imo manggihatag sa community, imong gihatag sa pag-alagad. Daghan ra batag holy pads, mga 87 pa ang atong holy pads, 87,000 ka slots. Palit mo daghan pa kay mo ani, mahimo mong holy. Pero ang ato ra bang HSSJ, gamay na lang nahibilin, 1,200 na lang. Kotobra ni karong Martis. Kinsa pay wa kapalit dinhi sa atong para sa atong foundation anniversary, 6,000 ra man ni ka slots. 4,000 na kapin atong halin. Kamo dia langay-langay mo wa na gid moy sa tong H, healing, strength and spiritual growth. Healing, nganong healing man? Ako ning usbon og explain kay si San Vicente Ferrer, healer saint. Nganong strength? Iyang giproybahan na po palang katuig ang atong pagkaparokya pero nahimo natang sandiganan sa daghan kaayong mga parokya o katawhan. Anhin na mangayo nato ang ato ganing charitable expenses month of July 1.1 million. Ang ato sang charitable fund nga nisod sa atong panudlanan month of July 1 million. Alkansi tag mga 100,000. Sige lang mo sunod biyo sa atong kaning padre. Pila ka buok ninyo dinhi ang gasigig sunod ana atong YouTube channel kada gid adlaw ta sa kamot. Ang tanawa di ba napo ra ka buok. Unsa man day gibuhat ninyo? Unsa man inyong gitan-aw das inyo? Ibaw man ko pulos-pulos man gyud mo na ay cellphone nga Android na ay internet. Unsa man inyong gitan-aw? Kana ra gyung pagpanindot sa naong, unsa na roy mga negosyo, unsay makapangwarta, hain ang sugal, hain ang makapaseksi, hain ang porn. Mao lagi na itong tanaw. Ayaw, hunungan na ninyo, mga kalibutano na dinhi na mo tanaw sa atong YouTube channel, na adiha ang wali, na adiha ang misa, mal-enrich ka, niya makashare pa jud ka dinhi sa atong simbahan. Sunan ka anak, kadako anang ato expenses sa charitable fund. Pero okay ra kayo. Ato lang gina siyang padayonon. Ang paghigugma sa Ginoo labaw sa atong kaugalingon, maoy paagi nga maampingan ang atong kaugalingon. Nganong nagubat man ang Russia ug ang Ukraine tungod na sa ilang paghigugma sa ilang kaugalingon, nagpinatyanay na sila. Nganong mag-abortion man ang mga inahan, na may mga 73 million nga recorded abortion sa year 2021 sigon sa atong gitug-an sa Google. Nganong niabot man anak gidaghanuna kay ang mga ginikanan, ang mga mama na higugmas ilang kaugalingon labaw sa Ginoo, mo nang gipamatay nila ilang mga anak, hilas kay tastanan nga magsigi gakos-gakos anang anak pero di na day gusto og manghuran ang anak. Ngay daghan din Gadadag anak, pinangga kuno kayo, pero atong ingnon gusto pa kang mamanghuran, hala siging gamit og pil, siging gamit og kondom, nagpalaygit na ganing uban, gahilas-hilas lang mog pangga-pangga kunuhay anang anak nga nigawas, pero di na di mo gustog lain pang anak, ipanlabay na lang ninyo sa basurahan, kuyog kondom, inyo na lang pamatyon, kuyog anang pills. Wa mo'y ayo. Sige, kasuk-i ko ninyo. Mura dyan kong Jeremias ani.
Kalaglagan manggunagod, kamatay man na ang inyong gibuhat. Kanang di na ta mo welcome og bag-ong kinabuhi, kamatay ka na, kalaglagan, imong gipatay. So nang kanang 73 million in 1 year? Wa mo ngiluhi ana, ang nagpatay ang mga inahan sa bata sud sa ilang tiyan, niya akong gi-click pilay edad. 14 to 16 month old ang average edad sa mga batang gipang-abort. Patay na, oy. Kalaglaga na. Nga naman, di na ko gustong na ilaing bata kay it is out of my financial capacity. Ang kwarta na deroy magbuot, kinsay matao, kinsay mamatay. Matod pa ni Kristo, you cannot serve two masters at the same time. You cannot serve both God and money. Money is evil without God. But if money is used with God, it is holiness. Mura sa kong nangisog, no? Awa, di ba nga, sobula si Father ba nangisog? Ang angwa, masan mo palit og slot? Di man kayo mo bananaw sa atong YouTube. Maunang anha mo mutanaw ang mga gipapropaganda nga para ragyod kunuhay panindot kinabuhi to the point nga maglagot na mo sunod nga mga bata. Unya guway anak, Ginoo, taga itaw kong anak, taga itaw kong anak. Kapila na ko giduol din ni Father, 8 years na ming minyo, wag gid mi baby, taga itaw, ampu itaon mi Father. Nako nasan Vicente Ferrero, kamaayo anak. Father, oy, tabangi mig ampu, makababy na mi. Sus, nakababy man gyud. Akong gipandong-pandungan sa kong kamot, ana, nautonta, magkababy na mo. Pagsunod tuig ni text nako, Father, nanami, buntis nako, very good. Antod, ako dyo'y gipabunyag sa ilang anak, pagawas, first baby after 8 years. Niya ako din giingnan, hinaot unta, masundan panig upat kakaluha. So, Father, simbako. Naku, kaibya ni mong tamparuson. Akong giingnan bitang inahan, may ikang tamparuson. Purti ni mong paampo nga magka-baby ka, niyang tagaan, di kagdaghan mo reklamo ka, unsa man ka, yawa ka, ikay magbuot, dili ang Ginoo. Ana man ta. Di ba?